guys, marami kambal dyan. Salamat guys sa sponsoran ng t-shirt. Salamat sa anak da sa buhol kang John Mark Burato katong hulitaw guys. Isa ni guys, petantang ko ni jag t-shirt. Para ka sweet po ng anakan dyan. Salamat na da pang tita ang itom na kang yatag kay di po na maglutong itom. Hi guys, good morning. Ako na pud ni karong adlaw guys. Mingaw na pud kay manguli na pud sila guys. Hi guys, is Ruby Provinciana, tapos Jijin Birch. Palit sa mingo yung garon guys, ipasulubong ng Nicole kay luyin tampod na ikag sa nangani katong nguyong nga dito sa Domings nguyong lami mo dito guys. Palitan sa amas Nicole guys og jang pasalubong kay luoy pud kanong panganay ni Ruby Provinciana ba. Diya guys, parehang sa ni Ruby. Kanina guys, sponsor ni sa ang anak kang John Mark. Diyan yung gihatag na guys, tulog ka buo kung dyan. Apang i-share ni Ruby. Kay, luoy lagi pwedeng kapalit og pamasko ni dyan guys. Kanila may ipamasko ni dyan t-shirt. Ninatag pong John Mark. Kasi ganahan po mo guys sa isang channel, kang John Mark Burato. Isang channel guys. Sapit na po na mamonetize. I miss you nak, nasa buhol, naghang ulit akong gwapo. I miss you, salamat sa t-shirt. Diya guys, muagid sa medali sa ganang pinayanan sa mga anak ang hindi. Mura sa medali guys, sa mga daan itong ilang ibot ang matuta. Diyan lisang ganyan, yung ibot grabe yung St. Bernard na ibot guys. Una guys, mani ko din guys, sa lisang ko kaya rin sa kamakot ka sa buro. Hi guys, sa balik ko sa ching. Hi, dito ang tibagam. Vaksin ko si Grace. Balik na rin ito, Grace. Si Grace. Asa ka Grace? Pabaksin na ka Grace? Nara guys. Ito, makabuhi na. Malapa. Nasa na ang mga nandiyan sa kuha. Ayaw may paaka magsihama. Kana nga iro St. Bernard butan ito na sa guys. Pero di po ka mailanda na alapaon gapon ka na kaya makagba-ba. Diya guys, moagi pa na sila sa Ayala kay babaksin ang sin-in. Kamera rin ba ko? Ay, kaya naman nga na, di pa kumababay. Salamat na! Ay, si Pransit na lang si Jejen. Ha? Kaya ang Pransit ka? Ha? Pransit din ka? Huwag mo na ako tapos mga gamit. Pransit ka? Saan tayo mag-ipasakitan sa ate? Basta na pasakitan ng doktor ah. Saan mo? Doon. Sako. Dili ka taas, BPH? Pasok-pasok. Balisang na si Za. Nagpikit-pikit sa pagikan? Wow, ay madlok. Bibi naman to. Kung gani, kita nang taas malisang ko. Lagi taas. Lagi kalisang, di lagi. Relax lang baka hindi man Relax lang kayo. Ug makubahan ka nak makuan. Natamot ug ka taas imong taas ang pressure mo. Taas ang BP. Wa lagi. Kubahan ba kay BP mo? Ah, kakabay buhol. Istiktog buhol mo ni kasi ito by vaccination. Ay, pulba, dagan nag-support. Dagan kauban. Unsa kung nag-audition na ni? Dagan mo pulata sa doktor basta pasakitan. Kang kulata sa doktor pasakitan. Manas niyan kulata. Matakaye. Di ba kung sakit ang inject ko? Marama kami gas. Sakit. Diya guys, diyan dyan Miss Ayala. Diya, libot-libot sa medali ron guys. Kay sarado pa man guys. Kay mas nibit pa ng kapin diya. Mas diya, susan mo open. Diya, suru-suru sa medin Di ang kay wa lagi kuzugan na simim lagi magpa-vaccine lagi kay kuan ka nang di ma-hadlok ba? Dagang kauban.
Guys, bali guys. Libot dires likod guys, kaya dito lagi sa entrance, sarado pa man kasi exit ba kay as tumiagi. Kaya makakuha na ni og. So ganda na form sa vaccination kaya wala naman vaksinan lagi ni sini. Dili na gugol. Di na makabayan lagi boy vaccination kay. A few moments. Tsada guys, di unday ni mabaksinan ning baziha kay si kandos man tanan dinhi. Karon among baton guys, manurin sa alam may medali sa Ayala. Maglita picture sa ami kay di man din mabaksinan. Guys, hangat sa mo. Last nga soroy. Ayala na pud ni. Ayala. Kasi dili ko ras mga one guys. Sipin. Ayan, damo rin kapre. Kantaw. Guys. Ano wala kit din gold. Hala! Wakong season pa sa bilin. Paro. Na. Wala na. Ano mo na yung picture? Alam mo din ha? Ito. Ligo na, Gi! Ligo na! Ligo na, Jen! Ito rama. Tulo, doon kitang buo. Pambili ng jacket din. Ay lang. Tama guys. Lingaw na sila sa Ayala oh. Remote pa na. Diyan guys, buong sila sa rinig. Picture kay maradugay na po sila makabalik din sa Ayala. Nakasaroy din sila guys sa Ayala o sa SM Seaside. Kay malagi ni mga pangarap ni Kuan Gian ug ni Cristel nga maka tamaklay kuno sila sa SM Seaside o kanang Ayala lagi. Hanja next week guys, si Buhol na ning duha, si Ruby Provinciana o si Jijen Birds kay makauli naman sila kay nakabaksin naman. Nakapabaksin na sila. Makabayan na sila Bohol. Ja, see you Bohol na sila next week. A few Here. 2,000 kuan. Bye-bye na Gigi. Bye-bye. Asa itil-itil. Bye-bye na til. Vaccine guys. See you na sa next time nga magkabantig-bastig na Dili pa. sa first dose diri sa Lingaw ra kage. Diyan kami guys. Salamat ka Duti. Bi. Nakasuri ni Dari. Bibi ko no. Bibi. Salamat ka Diyos sa banding. Salamat sa banding. Nag-enjoy me. Hindi na mo makalimtan nga memories. Nakakaabot mi diri. Balik ug city. O ikaw kung duha diha giyan og day. Kira mo? Starstruck. Starstruck. Hello namin. Hi guys! Mr. Now, Mina! hindi ka pagawa sa Sinday din. Kaya uli na sila. Daday. Thank you, Day. Salamat po ka, Juti. Kaya namang enjoy dyan. Para ka-enjoy. Ikaw, tan sa imong Kaya salamat ka sa ang napiadya kay nakaabot din bidarig. Pinakalit. Marami pa yun ay. Bila? 10. Oh, mabait ka. 10. Ako na. Dara. Diyan guys, diyan na mi sud na mi sa South Terminal na padung sa Uslog ug sa Dalagit. Si tade ko dani sa driver kang Stephen Bakuli. Salamat ka dyan nimo sir sa kanang pag-drive. Morning guys, si Stephen guys. Thank you. God bless. A few moments later. Diyan guys, padung nami uli. Arang ka para mangat guys kay ang lagan nakaadzong mga tang nas kalsada bitaw guys di mahalig maligsan. Sige pamasko sige kanang panuktok dalang kuan sasakyan ja. Mga kuan ba kuan sila yung sin mga hadlag sa jarana ba kay agila kunong kamot usa ikuhit nimo ilas ako nung tilap-tilapan. Mapasa pa silang laway jara. Mo ni ngilad pud.
tilap-tilap sa kamot mama. Ang kanang gigunitan kay basa. Ginuo ko nagan lagi mi. Inya ako gaman to kay katilap-tilap man. Nya kita gyud ka sa yang kamot nga perting ko ana laguma na dagan mi tanan mi. Ano ko ni mga Tilap-tilap masig kuhit namo nagan mi. kanin sila luoy man mga badlaw pero Di na sa langoy ko. Ilan Mandita. na tradisyon nga tapulan di kayo sila. para ana o ang kadagan na unsa kuan lagi sige lagi pangadso unsa luoy ba sa pud oy Ang mga tao, lagi sa'yo pa lang hatag na nila. Kaso na lagi sa luwan. ako mahatag ko gana kanang buta Ay pa. kanang buta na niya kanang disable ba Oo. ano sila baskog Pero ka ng mga bata, mga gitaduan ngayon, trabaho pa ngayon. no ko ang daga dalagitan na ra ba kuyawa lagi mga badyaw oy sus tira ba jud mga wa og ko na di mahadlok mga sa kasaan ba Atas kay ko man Nagan. tila sa kamot Ma'am, ano anak kamot. ya tila pagkamot kuhit jara oy kuya po ni mga badyaw lagi liyo hadlukan na sila Nagan gid mi. Tama sa kasi pwedeng atiha sa sumbajaw nagan. Kinapikas gate dia di napasudlan hangyo gud miss guard pasudlan mi guard kay badyo gigukod mi. para ana o arang dagaha magkusog sila disgrasya na yana kay ana sa mga tang sa kasada ara kadagkog lawas man tani sila no magsalig man ni sila og sige pangazo anang daan grabe lagi makapanguhit halos birahan na naman sa kayang matagaan ni munja o sila magtanaw silang kaugalingon ba nga dagkam sila lawas hindi man sila manarbahon sa malapit ako to guys ang mga nakit-andari guys sa ato na guys bye bye na guys see you in my next vlog bye